Mm, mm, wow. Manakap to di mga asawa ko ini. May tadang kiyaro na kau. Kuna sinabapalong bidik na kita. Tabayan mo, nakahalari pa kita niyo. Karina kau. May taba ka Ako na away mo na, Al. Mau, ako in French web. Ako na hotel Ay, ikaw mo magkalo. Iyan man diri, Para Al. Sige, kamo. magsiuno kami. Bihay na na ba? Si mahulang si muna. Makati na kau. Yan man diri, no? Sapat ni Pimpun, kabambi ko na sa tinahad. Pasok na kita na. Mati man ako kanina. Tumatawad na kamo. Kadets ni kami. Bye-bye. Mga bihay na yung papaya na kita. Kiss ko ba sa brown? Oh, no, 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 no.